Hi guys, I'm Trevor. So natakaron aron bag ang saan paghiwa og sibuyas. Okay, so first ato siyang panitan, no. So mo siyang i-cut into half. So something like this. So cut mo siya half. Tapos putlan mo diri isig ka tumoy. Pagkahuman mo siyang kuhaan o panit ka ng pinaka brown or kuhaan mo ang first layer sa sibuyas kay mauman ni siya ang eye defect na. So na siya pag iwa og sibuyas. Then ato siyang i-cut into mince. So kaning nay gamot mo siya mo ipatalikod. Tapos ari ka mo hiwa diri, no. So bali ganyan, no. Ayaw hiwa dito isagad sa lubot. Bibilin to nay gamot. Tapos paslan ganyan. Tapos hiwaan mo patunga dira sa duha. So, mo siya i-mince. So, ang pag-mince itong sibuyas. So, ang ganyan. So, perfect mince niya siya. Or, small dice of an onion. So, slice. So, mo ni siya guys. Ang ato ang mince onion. So, dili na ka magpareha itong i-chop-chop mo. Mag-ana pa ka. So kaya siya diretso na. So mao na siya, no, unsa nang paghiwa og sibuyas. Bye bye.